Kaya. Wow, wow! Passport ka. Iska! Bakal ako, pukul naman yun ka. Kakain ka ma, tapos yung tipis-tipis ka ma. Kasi ano, kakain naman. Iska! Biskut kin ka, tipis-tipis. Tapi rasa na kaya kun man kabtang. Ano, apa na ano uyay. Sumpah kan enak. Singana, sing warna kayak kuning kan. Guyo na na. Ang pangguyo na mau ka gamuyo na ngatak-ngatak kaya na. Nagawag mo ha. Muko lag mom din serius mga. Puro ka sa mo nagkilmo ba. Adik ka na. Ano na pinela to mo? Ano? Mom! Lagi ma! Lagi ma!